So guys, mauna ron, we're here in Dihacosalim Street. Kaya nangita may lunch place na sa ni Lenmar og ni Tata og ni Inday. Gigutom eh. Kailangan kami magmuyong eh. Parking na sa Lenmar rin eh. Matakpo niya eh. May parking. Oh, diba? Na may guyungan dito pero saan kayo parking dito? Saan kayo parking? Oh, rin lang makita may kananan. There is a Ramos. So, Ramos. Marina Ramos. Oh. Kailan ka Marina Ramos, Mar? Oo, wala. Mangita may kananan dali. Ka-parking ba na dali? Sabi. Oo. Oh, parking ka, Mar. Nabangan. Pero pulong siguro ano. Sige, ikaw. Bahala niya. Oh, mauni. Dali Miss Ramos, guys. So, diha tayo may maniuto sa ahongs. Magtanaw lang namo sa una kay si Lenmar. Ganahan siya larang chupadidos ko, no? Kay chupadido man siya, pero di rin tas ahongs. Salamat sa nato, kay di rin naman gimi parking. Mansyon andon rin. May iyota. Samagos mga sabaw una. May sa ahongs, right? Ano, nagsabaw. Nilat. Ay, tinuwa. Larang. Kami. Uy, maramig. Lansyaw, hinday. Oh. Mga balbakuwa, unsa man hinday? Sa abrihi ko no. Abrihi. Nilatan. Era mga sabaw man. Ang sabaw. Aray, nilatan, lansyaw, balbakuwa. Larang o tinulo. Nangka, mo. Batong. Ito pa. Inom eh. Oy. Baklay do. Baklay ni? Baklay na naon sa. Manok na baklay na. Di baklay na manok. Ano ta? Sige, mag-isda lang ka. Ganun. So yun sa'yo mo gusto. Kaya kung gustahan ito, ganahan ka? Kani, usahan natin. Unsa man kang inday? Usa. Kaon. Ya. Kaya kung batong sa... alright. Si Lenmar, baka na iya. Baka ginang naong nga. Uy. Mayong udto. Baka ginanaw nga si Lenmar. Ikaw kuno yung gusto te, no? So, hindi na pwede sa ate, tanaw na hug na noon, balbakuan niya. Ikaw ra man kuno yung gusto. Diha ta, kamo masud ta diha. Lara yung balbakuwa, ano tanaw na paghiwa-hiwa ni balbakuwa. Kauban mo ito. Kuno kaayo. Kung sa man mong pagsabaw ka ta, di ka. Ay tinuwa, nilarang. Naisinabaw rin kutsara tinidor. Maonle guys. Maonle. Nalawa yung sabaw. Nalawa yung balbakuwa. Ang batong nako tiha, batong sa. Kamana ni? So para mong i-order. Tangka. Yang baka. Mais mo dire, pero Mais ako, imo. ya humay. May duha. Di may mo silbi sa mga. Corrected portion mo siya. Mana? Ngayo pa ko. Sama na akong sabaw ha. Ang kuha na lang ko ba? Gaya kong larang ba?
Aga na ako ha? Ako. Ano ni ha? Ako pa kong laran dito. Kita kuhaan ako te. Right, mana na mo paniud to guys. Oh, of course, ila humay ni humay. Humay. Pero una rin sa nabaw. Sinabaw nga. Charo nga ng kutsara. Mga niya itong ginambay kang inday. Oh, yan na yung nagsabaw, nilarang ba eh. Flower tayo. Bakal. So, hinanap pag yun akong mais. Ano yung soft drinks ta? Inday, inahan ka. Natutulang sa iyo, no? Mountain Dew ako, ikaw Limar, ano sa'yo mo? Okay. Ang pinto sa dako. Mountain Dew eh, lamig yung kaon. Kaon na may guys. Ano dito at bang sa Ramos Market sa Luyo. Kapailan mo din. Tao sa imo ta. Drinks. Ha? Naiko? Wala ko ni cook. Pipsi sila. Tulor, Mountain Dew tulor ang gaya Usara. Mo ni lambi na kaayo. So laban na. Og mo ni. Abi taw lingaw kay dire so mag-enjoy sa misa mong kaon and we'll see later on sa among masulti. So mga unsa mi? Dai ko tabi. Sabaw. Nagag sabaw baka? So mga unsa mi guys? Banat kami kaon guys. Yan kita mais guys. Nang nagsabaw kay nagmais ta. Bato. Benar, namit yung kaon niya. Ata. Tama na akong salsawan na. No, pwede sa tayo mga tao kaon. Namit ka. Labal lang yun. Unod. About ito sa mga ondre. Diba? Dapat at inahan ko silang larang dre kay kamatis yun ila. Mamalit ang barbacoa na ba? No? No na. Kuha na. Ang bili na. Mane mo bayad? Bye, Priscilla. Bye. So mana ba yung lingar mis kao na mo tres ahong
Diba? Dayon guan 720 mong gasto. So unom ka humay og maisanan o saka nilarang o saka nilatan. Dayon na pami ginamay nangka uyabang batong uban pa. So laban ram presyo pati kabuok. At bad, busog na. Busog kayo og tulo pa day ka Mountain Dew. So mana kung nangita mo og lindot na karinderya din may Ramos dapit, may kaparkingan, Loyolas Ramos Public Market. Check out Ahong's Life. Unta. Thank you so much for watching, guys, and let's keep on supporting local eateries. Bye. Bye, bye, bye. Oh, diba? Tama na. Manuroy sabi. Dire, bayad lang mong 20. Oh, diba? Oh. Tama, te. Thank you. Gini-ticket eh, official eh. Pangay ka mag-ticket kayo. Sana ba ni mangayo yun, magpa-atras-atras. Doble ni bayad. Oh. So, mga thank you so much for watching, guys. Tama si ate na.